Kim Atienza, human niya og hatag sa iyahang weather report. Muingon, famous niya nga linya, popular kayo nga linya. Ang buhay ay weather lang. Ang buhay ay weather lang. O ato bitaw ng pamalandungan, tinuod no? Ang panahon, ang weather, muulan karon, ugma, init. Bugnaw karon, unya, init, igang. No? Unya, watong tanawon, naibuntag, unya ani, hapon, gabi na pod, ngit-ngit na pod. Ang pulong ni Kuya Kim nga ang buhay ay weather lang, murag modern way to summarize sa unang pagbasa nga atong nadungog karon. Nanindot kaayo, no? Kagahapon mura og ingon tag negative kayo og tan-aw si Kohelet sa iyahang gisulat diha sa gitawag nga The Book of Ecclesiastes. Pero karon atong tan-awon doon na nay ingon tag a glimpse of light, a ray of light. San paggamay lang, no? Og iyang nakita, I think a better way to appreciate life nga it really follows a certain cycle, no? Doon na gyud ay panahon nga gitagal ang Ginoo sa mga panghitabo sa kinaiyahan, panghitabo sa ato ang kinabuhi, panghitabo sa kinatibuk-an. O kining tanan, ang nindot ani nga, whatever happens, kini tanan nahitabo diha sa kamot sa atong Ginoo. And it is good to reflect nga, di na'y bahin, kung atong tan-awon ning unang pagbasa, murag iyahang gi-contrast lang, no? Iyahang gi-contrast lang ni Kohelet ang mga panghitabo. And there are 14 of them. Kung atong ihapon, no? 14 na siya. Doon ay panahon sa pagkatawo, doon ay panahon sa pagkamatay. A time to be born and a time to die. Now, there are things in life nga they follow certain process. And muni mga panghitabo sa kinabuhi nga dili kinahanglan nga atong dali-dalion. That there are times that we have to be patient in waiting as these things unfold. Panalitan ang proseso sa pagdako nato gikan sa atong pagkahimugso ning kalibutana. Or a very simple example of kung gusto ta maka-appreciate og bulak, magtanom ta. Let us say, for example, a rosas, no? Pero pagtanom nato sa rosas, it cannot be nga aron ma-appreciate lang gyud dayon nato, no? Ana nakadaka ang rosas pero wala pay bulak. Kung kay gusto kay ta, excited kay ta makakita sa iyang bulak, di ato ang tabangan siya nga ato siyang i-stretch para nga mutaas dayon, no? Muimo nang buhaton, way swerte, maipo gyud na. Maipo gyud na ang iyang stem. And ultimately, di na gyud kanoon makakita og bulak sa maong rosas. So there are times, there are things in life nga they follow certain process nga di gyud dato pwede pugson sa ato ang kabubuton nga maingon ana na. It follows in the hands of God. Although na may mga panahon gyud pod nga sa gilatad ni Kohelet nga dunay mga panahon nga kanang patutan-awon, we can hasten, no? Pwede natong paspasan. Pananglitan, ingon siya, may panahon sa paggisi o panahon sa pagtapak. A time to rend and a time to mend.
Let us say, for example, broken relationships. Siguro, although mingon punta, let time heal. No? It will heal by itself. That is true. Doon na po'y wisdom ni Ana. Pero doon na po'y mga relationships, panalitan, labi na sa magtiayon. No? That, as I always advise couples, ako ingnan na sila, nga panahon nga mag-away, please do not wait until sunset. Nga maupay sana mga tulog na mo, inyuhang pasagdan lang ang inyuhang panaglalis nga wala ninyo maistoryahan, no? So there are times nga kinahanglan pod na paspas pod ta, no? A time to rend and a time to mend. And many other things. O nindot kayo ni, maybe I would recommend in your own free time, go about again and again kining bahin sa ato ang unang pagbasa karon. Ng atong pamalandungan, ani day nino, ang kinabuhi. Ingon ani ta, sunod, diri na pud ta. But our greatest consolation is always that naa ang Ginoo kanato. Sa bisan unsa nga sitwasyon, there is God. I think that is one of the kanang popular or famous quotes of Saint Padre Pio. Matod pa niya, my past I entrust to the mercy of God. My present I entrust to His love. My future, I entrust to His providence. No? So, ang tanaw niya, ang kagahapon, karon, og sa umaabot, naa diha ang Ginoo. So there is always a time for everything. And in each time, there God is. Munang nindot kayo nga, sa ato ang kinabuhi, we have to develop that life of prayer, no? Siguro mugahin jud tag panahon sa pag-ampo, a quality time with God. So in between these seasons sa ato ang kinabuhi, in each day nindot nga we can find that sacred space. It doesn't have to be in the church. Di man gyud kinahanglan nga moadto ta og chapel. Right in the place where you are. When at that moment, no, nakabati ta sa presensya sa Ginoo, it is already that time, between and among time, nga the perfect time for prayer. Very interesting ning part sa Ebanghelyo, nga matod pa diri, usa ka higayon ni Ana, samtang nagampo si Jesus, nga siya rang usa. And it always happen, no? Sa mga bahin sa Ebanghelyo, nga when Jesus prays, Jesus was alone. He was always he always make time to be by himself alone in solitude aron sa pag-ampo. Pero naunsa man ning kahibutanga, unsa man ning nahitabo nga siya nga Ginoo, siya naman hinuon ang daghang panahon nga mag-ampo. Pero never kayo ta makadungog nga ang mga tinun-an ni Jesus nag-ampo. I think that is one thing that we have to remind ourselves. Siya na noon ang Ginoo. Kanunay na noon siya mag-ampo. Ang mga tinun-an wala kayo din nato madunggan diri, no? And I think the lesson there is really kung kinsa may nagkinahanglan yun nga mag-ampo, kita mangyod. No? Si Jesus, Ginoo naman yun siya. But all the more for us, the need to spend time in prayer. Nindot kayo nga makita nato sa tanan nga mahitabo sa atong kinabuhi. There we always find God in every event of our lives. Amen.